Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang magsunod kanimo, Ginoo, makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Palihog kunog lingi sa imong tupad, ingna sige kag sunod sa Ginoo. Pasabot og ato sa ning himuong negative, ang dili magsunod sa Ginoo ngit-ngit sad og kinabuhi. Nya kon ngit-ngit ang kinabuhi, dili gyud magkasinabtanay, kay ang tao nga naas kangit-ngit magkapangka-pangka, mga dapsot, mga samad, magkalapok pertig yung ilara. Mo na gitawag natog miserable life, miserable, alaot. Mo nang naingon gyud si Kristo diri, "Alaot kamong mga Pariseo, alaot kamong mga magtutudlo sa balaod." Ngano man, nagsunod sila sa ilang tawhanon nga kinaiya, dili sa Dios nong espiritu. Nya unsa may timailhan sa nagsunod sa tawhanong kinaiya? Matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, suwat niya ngadto sa taga Galacia, ingon siya, makita kini aw sayon ra kini pag-ila kadtong nagsunod sa tawhanong kinaiya, makita kini diha sa malaway, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga diyos-diyos ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagpakapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung pangandoy ug uban pang mga sama niini. Lingiyay mong tupad na sad, ingna wa ka maapil ana mga buhatang, di ka masinahon, wa mo magkabahin-bahin, wa mo magsigig bingkil-bingkil, away-away, naa way palahubog diha, wa man maapil diring pagsuyop. Wa pa tingin ni mauso sa una kining suyop. Oh, ana, no, kaning pangabit ana, pag same sex union, kay mao man na part man na sa pagkalaway day, no? Pagkalaway na aday na diya. Nganong miserable mga atong kinabuhi kung kining mga butanga atong sundon? Tungod kay pulos gini para sa lawas, gitawag natog lawas nung katagbawan. Musod na gay ang atong pangandoy sa lawas nung katagbawan, maggubat na kita kay lain-lain man tag pangandoy. Pero matod pa diri, ang espiritu sa Dios, matod pang San Pablo, ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagkamaminatud-on, pagkamapaubsanon, o pagkamapugnanon sa kaugalingon. Pastilan og mao ni puy-an sa asawa ug bana: gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, matinud-anon kanunay, nya magpugong sa kaugalingon, unya mapaubsanon. Sa inyong paminaw, unsay mahitabo sa pamilya? Ha? Di lang malinawon, balaan pagyod, muuswag pagyod. Unya kung mao ni puy-an dinhis parokya, Ang pari di na magyawyaw. Pero mangoreksyon lang yapon sa period o kama. Ang pari dili na magsigi og patuyang sa kaugalingon. Ana, hasta sang mga parisyuner kusog na sad kaayong mopaambit sa ilang grasya. No? Dili na sad mga hakog, dili na magpatuyang sa kaugalingon. Ang uban mo simba lang kung nanay sakit. Nga di pa gyud mohuhog sa kolekta. Mangayo pa gyud og donasyon. So, doble man sa atong pildi ani. Oh. Nga naman, kanindot di ay kung magsunod ta sa sugo sa Ginoo. Mao bitaw nang ako lang tingin ni sige balik-balik kay hastang ako mga igagaw, ako mga higala o kamong mga daghan-daghan na gyud kaning mga scammer, rabi lagi ni sikat kay ni si Rosemary. Karon na ako'y mga text na dawat, "Pader, i kuan na, pader, i-aware ng imong mga kuan kay grabe na gini mga scammers." So unsaon man nato? Nagsunod maguni sila sa yawanon nga mga kinaiya. Nya kining yawanon kinaiya mangilad gid ni, di gini matinud-anon. Nya aron dili mo mailad, giingnan na ta mo daan gyud, sige lang gyud kog remind ani, sunda gining atong mga official nga information. Asa man na ninyo makita ang atong official information? Anha dinhi sa atong online mass, panahon sa kanang whole mass gid ba, kita gani mo og platform nga ang gibutang pulos ra gyud mga kanang shortcut sa akong homily, kanang reels, kanang sana TikTok style, dili gyud ba whole mass. Kana dili na akong channel, dili na nato official channel. Basta igtan-aw ninyo sa Facebook o sa YouTube nga wa siya'y whole mass nga post of, klaro na na nga dili ako. Pero dili gid na sa uban mo post og whole mass. Unsaon man pag-ila nga ato jud ni siyang official YouTube channel, Padre Siano Ubod ang atongan. Pero ila raman sa nang sundon kay kanis Rosemary, ang iyang gibutang kay FRV Siano Ubod, mao na iyang gibutang rong bag-os Facebook. Kay sa una Father Siano Ubod man to, karon gi FRV. Hinaot unta, Rosemary, og imo man ang alias, di na ka magsunod sa yawanon nga kinaiya. Huno nga ang pagpangilad sa mga taong manggihatagon, dako kay nagtulubago nimo sa Ginoo. Ah, hinoon kung wa jud ka mahadlok og silot, imo sad na. Pero kita sad nga magkuan, magamping sa tagitawag og exercise og prudence. Unsa may prudence nato? Sunda gyud ang atong information dinhi sa online mass nato. Panahon igkanta sa offertory song o sa final song, makita ninyo ang atong official information, account number, contact persons, contact numbers. Kana lang gitan-awa niya. Kung medyo nagduda pa gyud mo, tawagi, kontakan ning mga tao nga atong contact persons ana ha. Nya kining atong Padre Siano Ubod nga YouTube channel, naa na ni ron siya ay mga 205,000 ka subscribers, no? Kana inyong tan-awon daan niya. Dayon ang ato sang official nga Facebook page, dili nang Siano or Padre Siano, kung dili San Vicente Ferrer Parish Liloan. So mo exercise kita og prudence. Salamat ninyo mga donors, pero pag-amping in town na pag ginitawag dinhi, nitawag na gid siya ba, nag-istorya nami by phone, giingon man hinoon ko, "Pader, Unsa ganito'y imong account number? Pwede nimo i-recite nako. Ngano man siya, basig AI ning akong kaistorya. Ang ako na yung tingog iyang nabati, di pa gid siya motuo. Ah, may sa dinoon tong iyang gibuhat eh, pero mura sa kong nalain ako. Kita naman yung nag-istorya, di pa jud kay sa manigana lang gyud ko, pader nako. Pila jud ka ni ka milyon iyang ihatag, no? Pero nindot nindot ang iyang gibuhat ana. Ingon ani na karon ang kalibutan, mga igsoon, pero dili sa ta kalikay kay naa naman kita nasod sa gitawag og cyber world. Ang ato ro mga transactions, kwarta, mga kanang items nga atong pamaliton, daghan na kaayo nga naa diha iagi sa internet, mga information. Hasta karon ang atong mga politicians, naa na gyud sila ni butang og daghan kayong mga investment diha sa social media. Kaya nga ato ro mga mainstream media, awa naman, naluka pa naman, di naman kayo mo'y ginatan-aw sa mga tao kay awahi naman sa dangila, kay ang katong pamaagis una di naman mao nang nidaghan sa dron ang mga tawag ko nato mga trolls or mga dili tinuod nga mga information. Una, kinahanglan kita ron guided by the Holy Spirit, kay kung guided lang ta sa atong tawhanon nga kinaiya, mailad kita. O sa ato sang pag-ila sa tao nga matinud-anon, ato sang tan-awon ang ilang binuhatan, labi na gid karon sa atong pagpili nining ato mga pilionon sa eleksyon. Tanawa kuno og guided ba sila sa Holy Spirit or guided ba lang sila sa evil spirit. Nya unsa toy evil spirit? Tanawa lang ni, di ba sila palaaway? Dili ba sila hakog? Dili ba sila malawayon? Dili ba sila madinumtanon? Wa ba sila magbingkil-bingkil? Wa ba sila magkabahin-bahin? Dili ba sila kanini ang mga mapatuyangon sa lawas ng pangandoy? In short, dili ba sila bisyoso? Maampuon ba sila? Kusog ba silang mupasaylo? Mapaubsanon ba sila kung manabi og mubuhat niya? Ang ilang binuhatan, naghatag bag kalinaw, kauswagan o kalipay sa ilang isig katao? Pero para las ilang kaugalingon, porte na nilang mga datua, porte na nilang mga ka-powerful, para ra gyud silang kaugalingon, din alang ta mobutar ana nila. Ngano man, way pagmahal sa mga kabus og mga kanibitang gitawag nato nag-antos sa katilingban. Munang niingon si Jesus diri, nagsige mog tuman-tuman sa balaod, maghatag pa mo sana 10% sa inyong mga income sa mga lamas o uban pa, pero inyong gisalikway ang hustisya. Sa tinuwa diri, ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Hustisya, unsa man ang hustisya? Lingya imong tupad, inak, kasabot ka ng hustisya? Unsa man ang hustisya? Kaangayan. Unsa man ang kaangayan? Dili kaangayan, kaangayan. Unsa man ang kaangayan? Nga ang matag tao angay-angay tas grasya sa kalibutan, nga way tao nga way gikaon nya duna say tao nga nagsigig labay sa pagkaon, way tao nga nagpuyog balay nga way atop, samtang ang uban tao daghan kaing balay nga nindot pero way taong gapuyo. Dili na ni hustisya. Tanaw nato ang ato mga politicians, apil na sa aming mga pari. Tanawa, dili ba mi wa ba mi magsigig himog daghan kaing balay? Naay tao nga naghuot sa gamay kay sakyanan nga tricycle, galisod nagdagan tungod sa kadaghan, samtang naa say pipila nato ka mga tao nga ga ladlad ang ilang sakyanan sa ilang parking area, pero jutay ra kay silang gapuyo, no? Inhustisya na ang nagbuhat ani nato nga mga leaders, labi na gyud mga politicians, dili nato butaran. Lagi inhustisya man na ang ilang gibuhat. Bisan pag mga batid kay na sila sa balaod, may kay na silang musubay balaod, matod pang Kristo lagi, tanan yung gibutang sa balaod nga 10%, 10%, ihatag yun. Pero wa magpractice og hustisya. O kana sa mga tao nga way pagmahal sa Ginoo, kana bang magsigig promote anang mga buhat nga yawanon, mga kalibutanon? Careful sa taana, kay kung magsigi sa tagpalambo sa tong kinabuhi niya wa tay Ginoo, abot yung panahon mahugno ra gyapon ta, kay ang Ginoo mao may atong guide. Mo nang niingon kita sa atong salmo, ang magsunod kanimo, Ginoo, makabaton gyud sa kahayag sa kinabuhi. Kanang wa magsunod sa Ginoo nga mga politicians o mga leaders, i-condemn na nato, di tamo suportaan na nila, no? Sige, lingay imong tupad, nakinsay imong butaran. Ayaw lang, ay lagi sulti kay personal na nato. Sige, manindog na ta, mga igsoon.